Maayong gabi o maayong adlaw, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, yung akong video nga makikita karon guys. Um, Kamong mga anak nga diin mayawyawan sa ginikanan nga para sa inyong kayuhan nga dili niyo masabtan kay ang inyong gusto mao'y matuman. Wala ninyo hunahunaa mga anak sa sakripisyo sa inyong inahan aron mo mabuhi ning kalibutan o pagpaningkamot sa inyong amahan aron mo makakaon, makaeskwela, mapalitan og mga gamit. Luyos sa kawan-on apan kanunay naningkamot ang inyong ginikanan aron kamo mabuhi. Usa kamo mga anak samtang buhi pa ka ang inyong mga ginikanan, inahan ug amahan nga nagpangga kanimo. Ayaw ninyo laina og sabot kung unsa may gipangyaw-yaw sa inahan, pangasaba kaninyo kada buntag. Nagyaw-yaw ang inyong inahan, ang inyong ginikanan para kana sa inyong kaayohan. Busa ayaw ninyo laina og sabot kay kanang tanan para sa inyong kaugmaon. Puhon kamo pag nagkapamilya na, mainyong mahinumduman, mahinuklugan nga tama gyud ang tanan gipangyaw-yaw sa inyong ginikanan. Kay walay ginikanan nga motudlo ngadto sa mga anak para sa ilang kadautan kundi para sa ilang kaayohan. So mga anak, ipakita sa inyong ginikanan samtang buhi pa sila, inahan ug amahan, ipakita ninyo ang inyong pagmahal sa inyong ginikanan. Ipakita ninyo nga mahal ninyo sila, dili kay puro lang pasaway. Kung naay pangayoon, nagpinakalit mangayo og cellphone mo ni. Kung di mapalitan, masuko, mag-alboroto, maglayas. No. Mali na siya. Sa kalisod sa panginabuhi karong panahon, ang gikinahanglan gyud ang kamong mga anak, lantawon ninyo ang pag-antos ng ginikanan kay dili magsakripisyo inyong ginikanan kung dili tungod sa inyo. Pero dili gyud ninyo madungog nga ang inyong amahan o inahan nga moingon nga ikapoy na ko ninyo. Kay tungod ibuhat mo ning kalibutan o ngadto sa gasa sa Ginoo sa inyong amahan na para mabuhi mo sa kalibutan aron mabuhi kung dili matutuon og maayo, panggaon og mahalon nga buhong sa pagpangka. So busa kamo mga anak, tagaig is importansya ninyo ang mga istorya o pahimangno sa inyong ginikanan kay mauna kana ang magalimpyo sa inyong dalan nga inyong pag-adtuan, nga inyong pagasubayon sa inyong tanan. Salamat sa inyong pagtanaw ni akong video. God bless.